mga may buntag sa tanan. Salamat sa ginawa ang crush ya kita mga. Asula sir pun mga. Thank you Lord sa tanan-tanan. At ilabak ang kamera mga. Mga salamat ko sa mga subscribers, sa mga viewers. Salamat yung tanan-tanan mga. Amping ta karon tanan mga. O June 2026. Araw na Martes karon mga. Karon daw musod ang Miyerkules ang kuan. Og ma daw musod ang bagyo mga na si Inday, bagyong Inday. Sino mag-alinaw pa karon? Entag pwede ang ginawa di lang mo ang banang bagyo ba. Di lang mag sa tuwa. Kaayo. Mga salamat kasi sino magkakaira panagat ng tangka naduduha bitaw ko gabi na managat karon. Kay lagi ni bagyo. Kay anak naman bagyo karon mga kasagaran ni sa mua linaw niya pag abot tayo sa landfall piti nang kusuga kaayo. Mao nga namon hitabo nila sa mua atong bagyong Julina daghang kay panagatan mga guba nana. Mga ako libak ang kamera at pakita ang isda ako sa inyo mga. Oh, yes, thank you Lord tanan-tanan. Salamat sa Ginoo mga kagrasya kun daon ta. Thank you Lord tanan-tanan. Mga kilo mga tong kaon mga. Salamat sa Ginoo mga. Grasya na pud ta kalayan sa Ginoo. Mga ako sa ni vlog ay. Sa ni vlog diri mga. Sa ni vlog mga sa uli. Sa muli masa tamaga sa ni vlog. At yung dumanan mga narabay sa Basko ni. Tagitamad na sa Basko mga. Ben tagitamad na sa Basko. Siguro na sa Basko. Ano ko mama maga iya daw paliton sa asin yung pangatong karon pero ano mga dilasa siro nato ay kung mama maga kay ano bete taon sunod-sunod ko an maga di sa bete taon. Lisod na tapit paon. Mga ato sa surong ni Beligya sa kuwan. Sa ni Beligya dito sa atong alpor mga ay atong alpor. Matugbayad mo tumaga. Ginoo. Wala nang ginumo sa tumaga. Alpor mabuhay pa kayo mag-akatambak mga na mga nadadaplin karon nadadaplin ngiri na jugtuy mga para makablog lang kay dito kaya tago ako din nag-vlog mga nag-vlog tayong tago ay yaga tago rata pag vlog tago ta pag vlog mga maka